Maing buntag tumudachi. Kuanta. Maadto ta ilahang kuan. Ati Geraldine. Katong si Kamunggay girl. Kasi birthday ngayon. Kahapon pala. Birthday kahapon ng triplets. Tapos ngayon is magsalo-salo daw kuno mi, mag food trip mi dito sa ilaha. Amo i-celebrate balik ang birthday sa triplets ba. Nagdala kog kuan. Nagdala kog para lumpia Shanghai mamaya. Doon ko na lang balutin kasi meron daw siyang lumpia wrapper doon. Unya may pababoy kami, mag-fry pork. Mag-fry kog pork doon. No, magsalo-salo kami, kain-kain. Celebrate namin yung birthday sa triplets. Naglakad ko papuntang kuan, bus stop. Magbas tayo. Ay, katugnaw. Tugno kaayo mga tumudachi. Sige, lakad muna tayo. No? May mga isda sila dito mga tumudachi. Kuha lang ka dito. Isda, anak. Fish. Kuha rin na sila din na. Ang bayad ng tag. 110 yen. Wala siya. Isda. No, kayo. Ninda siya isda. Yarang gi-display. Ang bayad lang ka doon ng 110 yen. Okay. Gibilin ang ilahang basura o di man tingali ni mao ilahang gipamutang. Wala. Dapat is plastic lang talaga lahat. Apilan man nila ko ano, murag net. Sana net. Di na pwede. Dapat sa color kuha na siya. Color pink. Ito din. Masura ka girl. Gibili nila sa tigkuhaan na palakad. Naglakad na ako mga tumudachi papunta ilang ating kuan, ate Geraldine. Kan kay siya nice weather pero tugnaw kapag makuan ka sa kuan ba kani way init ba tugnaw maginaw ang panahon, malamig. Alis ka ayo. Dito na pala tayo. Sa iyahang house and lot. Katawa lagi ko si mong live lagi ko. Ano siya nga? Ano, pasimple nga, nahila siya. O niya, yung mga kuha na siya may kanang kuhan. Basta na siya mga kuha nga may sighilak. O niya, kanang sighilak na o niya. Nindot mo siya? O niya, na silang, katong na silang tulo na. Ano na, nagsigipok na. Nagsigipok. Kinapok. Ay, one by one mo gani. Una, one by one ako niya. Ikaw nga, di na, mahilak dito gitna. Nasa nang sunod niya, di na sila, siguro lang nakabuhay sa hawal ako niya. Ako nang isara, lapok-pok. Bito na rin ko nga, piskot tara na, mabalik na dito. Nagkarambula na yung gahapon. Ayaw. Kanaling ako yung gahapon. Kaya nga, bahala mo na rin ko nga. Hindi na kani? Hindi na Di saan kapalit ani dahil lang. Sukuan sa
ka ng Nishigaki, Ay, usahay dito na siya. Haki na siya usahay. Sa unang pagpalit ko kuan. Lumi kayo no, buungon sa toa, di ba? Oo. Kuan na siya, grapefruit ba yung diri ah? Grapefruit, dahil na siya. Sa suhay di alam mo yung kuan. Pomelo. Nakay kuan, ano man Rapper, ko lagi. Babo, ay katong ginaling. Ay, na ka diha ah. Naku yun. Wrapper na lang. Rapper na lang marag. Tapos itlog. Ay, naitlog ko eh. Magkuan ko, Wala, mag-wrap lagi ko. na ako ni gahapon. Mag-shanghai ko. Maglitsyon-mitsyon manok ko. Ang hindi, nagyatini ko na. Ay, kita yung bisita gapon. Dapat mani ang ako biyanan. Ang ilang tatay hindi pa masugot. Gusto nila yan na tami-tami lang. Atat ka siya. Kay, o naamok biyanan kay, dugay mo mga chika-chika pa. Nya, ilang tatay gusto yung nagkaong dari. Palas noon sa matutulo na mingaw man. Ako sa mga tubig. Magkuan ko plato ti ha. Butbuot joy. Feel at home. Feel at home ka. Kanina lang eh. Pagtawag. Yun na kaya po wala siya. Ginagawa yun eh. Kao na sila? Pag ko ano niya? Ari lang sila. Mm-mm. Ang butbuot ko. Basta pag ko ano. Ay, inito na lang din ni siya. Nito. Kuha pa mong good siya, ti. Kanang marag puwa pa sa siya. O, di ato i-grill diha ah. Pwede di. Oo, unsa na oven o grill? Wala ko, giprito naman na ako. Gahapon. Ato sa i-grill para sa ilaw mo ko ang. Isa to. Hello, ate Yola. Nindot siya kilay, ti. Isa? Nindot siya kilay. Kapag i-grill dahil. Nindot gali. Tingnan na kung kilay sa una. Oh? Liwat na na. Sabi ro ako. Supay ah. Adi siya ganang saktan. Yung anak dalaga na kaayo sa una kay kuan pa na nako dire taga dire karon Apsa ana. ka dahil. Mura na tag-unano ani. Yang anak o si Aya ko ana. Mga higanti. Magdugang agday today. Si ate unsa mo kotig dali paspas na uli kay kanang paang. Nagunsa pa man siya. Magluto ko na siya og pancit. Ano oras siya luto? Gingan ako. Unsa nga doha namin ba? Okay raman kay mag panit pa ba yan? Mo lagi. Ari na lang ito. Ako na lang direto na guys na ako lang. Okay, balik pi. Balik pi. Balik. Okay ra siya. Umuta na siya. Ayan lagi na nga Butang na ko. naglag. Ayun. Kay advance ko na siya mag-isip. Buta ka na lang ako diri ao. Kuya, ano? Pero nailasa. Muuna ning pagkaon nila ay. Dapat ko ani siya. Kanang plato bang usa-usa nila kaso Wala na usaw-usaw ako na silang practice unta mo kaon lang pugnit-pugnit. Ay, uti. Niya. Kapuyan ko dai kay naghuman aron kadag arkahugok ag kamot unya mga. Wa koy times ingon ana, wa koy tiyaga. Ba ako na lang sila humitan. Mga kuan na lang kanang kamaon na gid sila ba. Kay practiceon punta kay mag-yochin, maghoy ko na ako na sulod sa kuan. Kano sa akong balik trabaho te? Mga kuan day. Next year pa? Mga May kay wala man ang karong kuan di ba start April ang buwan pasukan. Mga May siguro or ano. Unsa kay ko ano kalaki anak te? Ibutang nimo sa unsa na pangalan? Hoy Gwen? Manyagi to lang muna. Manyag. Ala no ba na tingay sagit eh. Pero mas masin na sila dahil i-compare kay Gusto ya. ano? Sama imo ko daw. Mukha kong na siya. Pichay yatsu. Mitsu ito.
Yung kuhan na to. Shift na. Ay, ako, sorry tikitimig ha. Siya, taga todo ato. Kinsa? Nagtulo. Kaya nga una. Ay, yung ayang kaanan. Yaya na ako. Yaya. Dari yung anak nag-homework. Nag-homework si ate. Itadakimasu. Lo, uy, hapit na magkata sa ate. Ano na? Ay, di. Matari ma. Pinay na galit ni. Lo, 8 years old to, lo. Unano mong tao. Machigat to. Kore. Chibi na. Ate Maribi, chibi. H ga tsugi. Undi O ga tara. Tapos na 8 years old pa. 8 years old versus 31, 30. Agoy, kala. 31 versus 8 Mukha years yun, old na lang. Ginuok ko. Ate Maribi, chibi na. Chibi. Sugoy na, ate yun na. Tuosan na ninyo mga tumudachi, uy. Na magkuhan sa ta. Mag-rap. Rap and rap. Ano ka? Ha? Hi, Tomodachi. Maya, sa picture lang. Ito na yung lumpia. Ayun, namakakasag yun na. Sorry, Aya. Do yate. The other day. Nalit na. Ay, tomodachi. Nagsigang. Ganina po, tuloy na. Wala nang hilap. Wow. Ano yung sino? Wala natin. Wala, pakuluan daw ko no. Pagpulo. Isa sa pwede. Di, nani ko rin kimo. Dapat na saan, bahala ng tambok. Para kay yun na kay, di ba, sa gapa, baka nagpampusing naman tayo na sa isko. Bakit dahil nga nasa kaisa sa una, kita itong before ko yung ulan kay. Wow. Di, imo nang gitilawan dahil ko. Dito? Masa nga silip? Wala, dili kayo na siya dubong manok. Dubong baboy. Kung sa Bisaya, kani amo Ato ang adobo nila, ang ato ang umba nga. humba man. Mas lami ang humbat eh. No? No, kanang pinauga kayo bang Sarap kaayo. Lapang na di. wala pa ako nag-post og kanang pic. Yes, ito na yung pagkain namin. Yan, may pababoy, lumpia, yung cake. Yan, spaghetti. Yung kawas is 1 year triplets. Na, sige na, kain na tayo. Minati. Dari lang ko. Asam ka day? Dari. Sige. Dahil balik na tanang kuan. Oo nga. Yung anak ko mo, picture ta ko ako manaw. Okay na. Pero, sunod na lang sad. Ato. Pumok kung dahil siya day. Humok siya. Nagpanilap naman yun ko. Kain tayo mga Kain! kayachi. Happy birthday Kaluha. Kami sa mga birthday diri ha. Ang Kaluha triplets. Bakbang siya. Natin bisita. Mukbang ba? Mukbang. Sige na mukbang. Ako kasi ako madagdagan. Karoon naman, usahan. Ingalib sa mga magmukbang sa mga napanood ko sa ano. Grabe na magmukbang. Kano niya? Itsura ko nga. Itsura nga itsura pag magmukbang.
Yung Dagko adyo ba. Nga on man eh. Marip yung kaon. Favorite na niya. Spaghetti? Napansit. Namin pansit. Iulit na yun tayo. Ako lang. Mga bata, dili na siyang kaon. Ugma, pwede na may ikuan. Na kaming Masyado kumain. madami siya, no? Oh. Magbalutin mo kami na. Balutin mo. Hai. Ay, nakita mo na. Hai. Ishimoto ke juku. Hai wa. Ishimoto Yushinku. Hai. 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 Alam mo na yung pangalan niya. Ishimoto Taku. Hai. Hai. Sige, bukan tak sa. Ay, Okay. Asa man ko? Lighter. tira na na to. Manganta sa amin. Happy birthday to you. You. Happy birthday to you. You. Happy birthday. Happy birthday to you. You. Happy birthday to you. Happy birthday to you. You. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday. Yay! Blue. Yoshin! Yoshin. Happy birthday to you. Kenja. Asin tawa. Yeah. Pa ko na. Sige, hip mama. Hip. Daw. Bless of you. Ito na po. Ano siya, te? Ay, ako na. Ipay. Oh, nana. Yeah, let's eat. Kain kayo dyan. Yay! Yan. Eat. Dozo. Sabi mo, Dozo. Dozo. Ay, amam si amam. Wow. Tabiro. Natanasan siya. Picture. Cute nila. Uy, parang buyang. Nagikumot-kumot. Gikumot-kumot. Say. Ano? Giduhaan na. Sa dagkang kamot. Yoshin, asa? Eat. Hi, Basta na. Kenjo. Hey, Hi. Hi. Nam. Yan ko ay. Yeah. Nag-unang usa. Ang kini usa jud. I see. Yeah. Natumba na ang oichi. Nag-iisip pa, paano kaya to? Ato patilawan. Ay, oishi. Yeah, eat kayo Ay. dyan. Ang now. Dili man siya ganagsupay. Ang ichigo ka supay. Kabaw na siya, oh. Mas, si Yoshin, oh.
Hala. Okay. Hala, do ba? Abi? As kuya sad os kuya. Nagsugod na si kuya. Limpiado tingin ni si Kinju oh. Oo, kung anak siya, day. Kanang, dili siya, kini siya hugawon. Kini siya kilimpyado rin. Limpiado, di di siya buka. Tara, ang iyang likuran na pinakalimpyo. Oh, Kini, pinakahugaw, oh. Na, kini. Hasta to siya. nga wishi na. Tawag kikamot-kamot na niya. Gisugod na niya kumot na. Nagkaon na to, so. La, lamparo niyang kuan. Ay, kik. Dili, ano, daga mo balibo sa Pilipinas. Ano? Hindi mo balibo. Ilabog ko na. Kulungan. Ana, ato na po sila sa ilaha. Kuan. Ako anang si Kuan, Bi. Koreano. Koreano, kay mahilak mo na si Yushin sa ako. Ano, isip cake. Tanawag yung likuran na. Alay niyo. Ano? Dahil. Para magnaka. Ano ka igit? Ano nilo sa iyang lapalapa mo siya. Allah. Huwag mo ka nag-ingon na. Ay, wala yun. Painon man ng Kuan. Huwag mag-ingon ka, magulat tayo. Ma, nakikik sa paa. Ay, malabot ba? Ano? Ading, ding, ding, ding. Ading, ding, ding, ding. Na, ilabog na. Oh, Ilabog na daw ko no. ilabog ka dito. Yeah. Come here. Ay, te, palakwat te. Alat to Kano sinanduhang? Tama ko naman lakaw. Ah, wak, kabaw na daw ko na ni mulakaw. Aruka. Ay, aruka. Aruka. Gay, lakaw. Buhay, day. Kamu na siya. Kabaw na ni siya mulakaw. Hello. Buhay. Walo. Kaya, come here. Come here. Aruka. Pwede daw ko na siya buyan niya. Ite. Wian? Oh. Dan lakaw. Aruka. Come. Ding, ding, ding. Kaligrianin nila, uy. Wala. Wag, kay kanan ni sunod tuig, daga na niya, te. Ay, ay. Usay mo so dahil sa kulungan siguro. Di siya mo. Sisiro. Pagkabot ko. Masi isiro. Masisiro gulo. Isiro mo giro. Di na siya mo, ato kay kabalo na siya nga, ikulong na sila. Yes, yun, ay, come! Inday, saging ka. Idago. Dagat siya. Di siya musod. Kay balik na siya sa kulungan nila. Tatatan. Tan, tan, tatatan. Tatatan. Kunin ko yung Come. mga tuante na, mga dobot ko ba? Ay, buing. Talaga. Gawas ning usa. Wala, nilak nila. Gipasod. Kaya ko ang usa ti. Ay, Nilak, gipasod. Ay, oy. Didi man. Ang namuro ka. Yan, 30 na sila.
Di. Pak. Hindi, kuyawan na sila. Imong kog manak. Pak, anak ra. Ya. Sige, oh. Paslak ra. Wala kag anay jud tino. Naghangkay kag tutoy. Murag mo buta anay mga baboy gana. Daghan kay kag tutoy. Paslak. Agoy ko. Yan. Ang banay sila kisa kay kuano? Kini paspas na human. Paspas kay na siya mahuman. Dali na siya kuan ni apat nila. Mulugi, puro buyog mo. Ano siya pinakadugay mahumag tutoy. Kuan man gud siya. Ano, pinahapsay nga kaon. Oo. Hapsay sa siyang sup-sup. Sup, sup. Ready, get set, go! Uwi na tayo mga tomodachi. Bye-bye mga tomodachi, mga tomodachi. Bye-bye. Bye-bye. Matane.